pilgrim image ni Senyor Santo Niño de Cebu gidala sa mga probinsya sa Southern Leyte aron mamahimong kabahin sa selebrasyon sa ika-500 katuig sa pag-abot sa Kristyanismo sa Pilipinas. Paghandom usab kini sa pag-abot sa makasaysayanon nga imahen dinhi sa nasod. Ang report ni Nico Sereno. Kadlawon kaganihan na abot sa pantalan sa lungsod sa Hilongos, Leyte ang barko nga giluwanan sa imahen. Mag-alas 5 na ginaog ang pilgrim image sa Senyor Santo Niño de Cebu nga mainitong gihangop sa mga deboto. Daghan ang nagpaabot sa giagian sa hamubong motorkada, dunay mga nagdagkot og kandila dungan sa ilang pagpangaliya. Usa kanila si Ginang Trinidad nga naemosyonal sa paglabay sa senyor o kinasing-kasing nga nanalangin. I'm single mother baya nga. Ora jud ni akong gipangayo sa ninyo nga hatagan mig maayong panglawas labi na jud ang kalinaw sa among pamilya bitaw pag sinabtanay mao jud ang gugma jud nga maghari sa among pamilya. Sa Immaculate Conception Parish gidala ang imahen sa senyor. Gisunodayon ang welcome mass isip paghangop sa iyang pag-abot dungan sa pag-instalar sa mga miyembro sa Confradia del Santo Niño. Ang mga kabataan mihalad usab og sayaw pahinungod sa balaang bata. Pasabot sa rektor sa Basilika ang biyahe sa Santo Niño sa Leyte susama sa pagsubay sa rota kaniadto sa giagian sa mga nagdala sa imahen sa wa pa kini gihatag sa mga nitibo sa Subo. Matag tuig mag-pilgrimage sa Leyte ang imahen sa balaang bata apan labing espesyal kuno ang biyahe karong tuiga. Mas nindot pud ning gisaulog karon kay aron ang atong mga kabatanunan sila na sab ang mupadayon niini sa ilang henerasyon ug sa umaabot nga mga henerasyon ug lain na usab nga 500 ka tuig umaabot pa. Dako gyud namong kalipay kanamo nga mga hilungoston kay nahimo ming kabahin ining quincentennial celebration ilabi na usab nga gidua usab mi sa Senyor Santo Niño. Uban ni Marlon Melgazo ug Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.